Maayong adlaw kanatong tanan ani na punta karon sa lahi na pud nga topic no atong pagahisgutan, diskusyon nga atong pagahisgutan. So before that na I am Anthony Chua Dahili, then known as Stelton Chua sa Facebook account, and of course ginatawag sab ko diri sa among barangay is Daddy Cap and Kuya Cap as a former punong barangay sab sa among barangay. So karon ang ato ana pong pagahisgutan is kabahin na pud sa katungdanan ni punong barangay aron makabalo ang katawhan sa matag barangay nga ilang gipili nga punong barangay nga mao kini ang isa sa mga katungdanan ni punong barangay aalang sa paghatag mas pagpadayon sa progress and development sa matag barangay nga iyang gidumala ug ang inyong gipili as sa punong barangay usab no nga may magdumala. So kumbaga si punong barangay no gitawag nato as barangay captain or kapitan no, nga atong naandan. Then tapos siya gayud ang unang opisyal nga magdumala dinha sa atong barangay. And number one, ang pagpangulo sa barangay or pangulo sa barangay. So si punong barangay siya gayud ang pangulo sa barangay, di naman gid nato naman ato naman gid na siyang malantaw no or nakibalo naman gid ta nga siya gid ang pangulo sa barangay. So diha mosulod ang magdumala sa sangguniang barangay. Diha sa sangguniang barangay session nila siya ang magdumala, and of course no moapil sa or mopanguna no sa mga sesyon. So siya gayud ang magpanguna sa sesyon, siya ang mag-preside no sa sesyon, and of course no diha pud no ang motabang usab siya sa paghimo og balaod nun no ang ikatabang dinha sa barangay alang sa kalambuan pod sa barangay ngadto sa katawhan. Ang ikaduha is ang pangasiwa sa barangay. So kaning pangasiwa sa barangay diha nato masulod ang pagpatuman no, pagpatuman sa mga ordinansa, palisiya nga mga kalabutan, no? Kalabutan sa kahapsay kalinaw kalambuan sa atong barangay. So isa na no nga katungdanan ni punong barangay no ang pangasiwa sa barangay. And sab no magdumala sa mga barangay tanod no? Pagdumala sa barangay tanod siya gayud ang magdumala sa barangay tanod ilabi na gayud sa pagmintina sa kahusay kalinaw sa barangay. So si punong barangay gayud ang magdumala sa iyahang barangay tanod. Kauban pod sa mga kagawad o usab sa kagawad nga nag-committee sa peace and order execution sa barangay. And ang ikatulo is ang pagsulbad sa mga problema o panagbangi. So si punong barangay gayud ang maguna, no? Siya gayud ang maguna kay siya man ang amahan or naibabay nga kapitan siya man ang inahan, no? Nga diha sa inyong barangay. So siya gayud no ang una nga kumbaga pagsulbad no sa problema o panagbangi diha sa iyang katawhan sa barangay. And then of course no maglingkod isa siya no sa dili isa siya kung dili siya gayud ang maglingkod sa lupong tagapamayapa or gitawag na tug lupon chairman si punong barangay aron masulbad ang mga panagbangi sa barangay or sulod sa iyahang katawhan dinha sa iyang barangay. And then maghimo og aksyon nga malikayan ang gubot no o krimen diha sa komunidad. So maghimo og isang action or initiative actions nga malikayan ang mga krimen or mga kagubot dinha sa iyahang barangay. Ang ikaupat, panguna sa mga krisis sa katalagman. So panguna sa mga krisis sa katalagman. So dapat si punong barangay no, siya gayud ang maguna sa crisis no nga mahitabo dinha sa inyong matag barangay, like for example naay baha, linog or naay sunog kung sa pa mga emergensiya dinha. So dapat si punong barangay anaa gayud nag-una nag-action gayud siya no diha makita gayud niya or makita gayud ninyo kung unsa gayud si punong barangay nga mag-una gayud or mga nagitawag aning mga kanibitawang gitawag nga naimosulod nga mga health crisis no like for example katong sa COVID no kinahanglan nga si kapitan no mag-una gayud siya sa pagdumala sa mga panghitabo dinha sa iyahang katilingban. So anaa gayud siya ang tapos sa pag-response sa emergency response no kinahanglan ana agay sa dili kaingon nga asa man si kapitan tua
naglakaw asa si kapitan ni naguna-una og tago, naguna-una og layas, so dili na siya pwede. So kinahanglan nga dunay mga crisis nga mahitabo din na sa inyong pangaray sa barangay, kinahanglan nga si kapitan ana gayud naguna nagdumala kay siya man ang punong barangay. Pakig ang ikalima is ang pakigtambayayong sa gobyerno o non-government organization or NGOs. So makigtimbayayong gayud kita sa government or non-government organizations. Magtinabangay ta sa LGU, DILG, PNP, BFP, DOH no o uban pang ahensya sa gobyerno or nga makahatag usab nato og serbisyo ngadto sa atong mga katawhan sa barangay. Ang ikauno mao ang pagtigom o pagdumala sa pundo sa barangay. So, gikinahanglan gayud no nga si punong barangay aduna siya pagdumala sa pundo sa barangay, no magdumala sa barangay budget, no kinahanglan siya gayud ana magduwala og siguraduhong nga makatarong sa paggamit sa pundo. Siguraduhong ginato nga tarong ang gigamit nga pondo diha sa atong barangay. And of course, sa kaayuhan po usab sa ato ang residente. Then, magpatuman sa mga proyekto nga makatabang sa katawhan, and of course, nga sa mga infrastruktura, sa tubig ug elektrisidad. So, kung adunay mga proyekto nga ika-put up din sa atong barangay, kinahanglan nga tarungon nato ang budget. Tarungon mag-monitor isa si kapitan no nga mohatag og transparency sa pagtukod no, sa pag-implementar sa maong project. Ikapito, ang pagtukod o pagpalig-on sa mga committee o programa. So, dako kay responsibilidad si punong barangay, si kapitan. Pagtukod o paglig-on sa mga komitiba o programa. So, magmugna o pagpatuman sa barangay development plan. So, isa si punong barangay Juliana. Siya gayud ang maguna. Alang sa dugayng panahon, sa kalambuan sa barangay. Then of course no, ibutang sabdi rin nga mutabang sa paghigayon sa programa, kabatan-una, senior citizen, kababayen-an ug uban pang sektor. So kinahanglan si punong barangay isagi siya nagauna nga mutabang sa makalain-laing sektor dinha sa barangay, sa senior citizen, sa mga kabatan-una, kababayen-an, and then of course no, daghan pang mga sektor sa PWD, no daghan pa mga sektor nga naput up na sa inyo ang barangay. So dapat si kapitan aduna gayud kisay dako kayo kumbaga kalabutan nga maguna gayud sa dinha sa pag implementar sa maong programa aning mga sektor nga atong nahisgutan. Ang ikawalo is responsibilidad sa election. So sa responsibilidad sa election adunay dakong responsibilidad si punong barangay sa election. Isa niana ang siguruhon gud niya nga limpyo ug patas ang eleksyon sa barangay. So dapat no si punong barangay, si incumbent punong barangay kinahanglan nga or si punong barangay kinahanglan nga patas kayod no og limpyo ang eleksyon. Walay mga daya, walay mga labi na sa manual no nga way mga tikas din nga ipang pangbuhaton kundi kumbaga perfect no kumbaga patas o transparensiya nga siya gayud no nga mabutang gayud nga lig-on nga leader gumikan kay patas kayod og walay tikas og walay mga anomalya nga gibuhat panahon sa eleksyon gumikan kay limpyo ang gibuhat ni punong barangay panahon sa eleksyon sa piniliay. Kinsa na pod ang mamahimo na pong mga barangay officials sa barangay. So, kato nga mga responsibilidad, isa kato sa mga responsibilidad ni punong barangay no nga kinahanglan nga iyang i-functions gayud. And then of course no si punong barangay, siya gayud ang nag-look out sa iyahang barangay kay siya ang amahan, siya ang inahan sa iyang barangay. So tanang mga problema, tanan nga mga programa, tanan nga mga progress, tanang mga development nagagikan gayud kana sa desisyon ni punong barangay. So dako kay responsibilidad si punong barangay. So mga katawhan, mao kadto ang pipila ka mga responsibilidad mga katungdanan ni punong barangay dinha sa matag barangay. So kung aduna mo'y mga pangutana
pwede ra kayo mo comment down below sa any nga video para at least kung atong matubag usab no taman sa atong makaya. And then kung gusto mo nga mapalapnag pagayod ang inyohang knowledge about sa ingon ani nga mga gipanghisgutan, pwede po mamuduol sa inyohang barangay officials, mga tana mo, pwede sa pumuduol sa MLGOO, pwede sa pumuduol sa mga link agency sa barangay nga ang inyong mapangutanan. And then of course no, kung pwede mo mangutana sa kuha, pwede mo comment down below, pwede po mo private message or unsa, at least nga matubag nato taman sa atong makaya. So once again, I am Anthony Chua Dahili, known as Stelton Chua sa Facebook account nako sa social media. And of course, ginatawag usab ko diri og Daddy Cup and Kuya Cup dinhi sa barangay as a former punong barangay dinhi sa among barangay. So, maayong adlaw kanatong tanan.